Mr. Lim. Good. Ganito na ako, basig na nakalinya diri nga kuan. Wala. So. Ayo may buntag. Yan. Bam. Pwede ba kami istorya na mo kadyot lang? Hindi ba ka mo gawas? Relax. Relax. Ay ma'am. Nay namo gud naabot nga report dito sa unahan. Karon mga tanan mi kung kumusta man ang December nimo dam? Mingaw ang December nimo? Yes. Ato nang pabibuhon pre. Pabibuhon na to na. Okay ra ba nga mo hatag mig isa ka sakong nga bugas sa imo ha? Kayo. Isa ka sakong bugas na ha? Okay ra ba? Okay kayo. Okay ra man di ay. Abay isa ka sakop nimo sa imong pamilya nga pwede mo kuha sa bugas sa likod? Akong bala. Ah, sige, palihog mi. Ale, boss. Tog na ko claim boss. Diba, makuha ni mo ni yung sakasako nga bugas. Ang problema ni, wala pa ba ni naluto daan? Okay, wala pa naluto? Ako na kami may luto. Okay, pwede ka mo pirma lang dire lang. Ano lang, pirma. Pirma sa hangin. Timailan na na. Pirma sa hangin. Okay ra ba nga mo dungang big isa ka libo? Okay lang? Kayo. Gilatag man kumot ka. Pwede ka mo pirma dire o kuan lang? Pirma sa hangin. Pirma sa hangin dire lang. Pirma pare. Pirmahin lang palihog dire. Claim nimo. Dire lang pirma sa hangin. Salamat. Dire sa amin. Salamat. Salamat. Pasi sa amin naman. Busmarte para sa mga pobre. Busmarte para sa mga pobre. Busmarte para sa mga pobre. Okay. Basta may kauban ni mo din ron part. Ako ra. Ikaw ra? Sure ba ikaw ra? Ako ra lagi. Agoy yung saon man ni. Yeah. Siya man di ay. Ikaw ra man. Muna pa kay kauban doon. Tamo. Tamo. Ako ra isa ko ya. Unyang saon man ni. Pangalan na lang ba sa pangalan? Ato akong uyuan. Si kwan. Pangalan niya si baba. Ay ako man sa kumparan. Oh, GC Casel. GC Casel. Ikaw may pila edad ni GC Casel? 28. 28. Ah, pangutana. Kumusta imong Pasko, GC Casel? Ako ra gyapon. Malipayon. Malipayon. Okay ra ba nga matag mi og isa ka sa ko nga bugas sa imo ha. Kita salamat nga pagwangyo mi sa imo ha. Nara si mo boss. Oh. Nara si mo. Naro sa kuha. Yatag yes. Okay ra mo kaya mo pa naluto. Okay na. Atay na pre, papirmahan na sa hangin. Tara part, sabay ta. Busmarte para sa mga pobre. Busmarte para sa mga pobre. Busmarte para sa mga pobre. Part. Up, taysa. Ano sa driver permay? Pirma sa sa pangalan nimo, pangalan. Pirma sa hangin. Pwede na nimo na makapart. Pwede na makapart. Pero sa day mo ulit mama part. Magandang gabi pa. Kanya pang gabi eh. Sige, baliko na lang mo siya unyang gabi para sa uban pang mga impormasyon. Sige, okay na ta? Okay. Okay, luwagan ha. Salamat boss.